today's video, magnanaomig baboy kay butang na dito sa kulungan. A day in my life as a full-time mom and content creator na napay akong low na bayranan, charis. So, for today's video guys, moad to me sa baboyan kay magkuha mi sa baboy. Magkuha ba? Ay dili pa din namo makuha kay wala pa na plaster ang kulungan. Butangan pa siya og mga net man daw para safety siya para layo sa ASF. Butangan pa og unsa pa to basta napay daghang kuanon. Pero mag-survey mi sa mga baboy nga amo ang paliton. Kay sa panahon karon guys, lisod kayo og wala kay laing source of income. Ang gato po Troy. Ako pa man ay na. Mana ba sir ako kung Hala, ka-cute. 2, 3, 4. So, mao din yung mga baktin guys, 8 sila kabuok, pero pangitaan pa nako og pambayad, charis. Bitaw guys, uy, kanang murag bugat pa siya sa bulsa, pero need jud nako ni kay para na may lain source. Puhon, pag-abot sa panahon, magamit ra gyapon, charis. May itom-itom lang mag. Gusto ka na, Troy? Dik-dik, Troy? Dik, musinig na sa babo. Sa mga baktin. Nawala man lang buling. Bantay kag di ka makigdula anak nila ha. Isulod na siya pa. Ano madlok ni? Karong panahon na guys, wala gyud tay lain pwede masaligan kundi atong kaugalingon lang. Bisan pag unsa ka kabuutan sa uban, pero pag abot sa panahon nga ikaw manginahanglan, wag gyapon kay maduulan. Chares. Munang kita mangita jud taglain source o di ta magsalig sa uban. Kay lisod na basig kita mabuybuyan. Chares. Hugot kay ko for today's video guys ay namugpalag. Bitaw oy sa panahon karon ang sweldo sa pagpanarbaho di na kayo masaligan. Kay sa kurentig tubig pa lang daan na Diyos ko maglabad na imong mao nang mo diskarte jud tagtaman. Kay unsaon na lang future sa tong anak, di ba? Kung atong isalig sa laing tao, dili pud maayo. Kikis kuya. Oh, okay istorya ka? Istorya kang kuya? Kuya. Pero bitaw ay mangutana ko sa mga ka-experience na diha ang nagbabuyan, worth it ba ang tanan gasto sa pagsugod? Kaya pagpabuhat pa lang sa kulungan, grabe. Gasto na. Ang presyo pod sa baktin karon kay di basta-basta. Napa joy pagkaon tapos vitamins. And medyo high risk pa jud karon no kay mga sakit sa baboy like sa ASF. Kailangan pa nimo og mga quarantine equipment or unsa pa daraa para lang mahimo silang safe. Pero bitaw, isa pod misa ko ang gusto baya. Kay konting background lang, akong papa sa una driver siya og kanang mga truck na dagko nga ang karga is mga live na baboy. I mean kanang mga buhi nga baboy. Ginakuha nila sa farm, tapos mabiyahe sila padulong sa lain na pod na farm. Mao nang makaingon ko nga duol pod sa akong dughan ang mga baboy ba. Charis. Tanawara gud sige na ko sila og kanang gunit-gunitan. Mura gusto na ko siya himo og pet. Chares, ay di na day pwede kina si Troy, bawal. Pero bitaw, kidding aside, sa una sa gagmay pa mi nakabuhi man pud nig baboy, pero murag duha ra to kabuok diri ra sa among tugkaran. Pero karon kay daghan na magsilingan diri sa moa, wala na di na pwede. Pero kani ako ang butangan sa akong baboy karon is wala jud ni siya silingan. Maong okay ra pud kay didto O tara na dikdik ko ba na ta didto ata. Ay wait, wala pa man day ko ibayad sa imo ha. Muli lang sa di ay mi balikon ra mo namo ha. And bye-bye sa inyo ha. Bye sa iyang tigiri. So, mao na day niya mo ang pigiri guys. Char, pigiri, manifesting. Bitaw walay tao dari guys, mingaw kaayo ni nga area dari And among silingan dari is babuyan pod. Ikna, na kay dikdik. Ay na, ay. Wala kaluoy pod ani niya masyara day isa. Diyan ka ni isa. Luoy, isa ra man di ka buksulod ani imong pigiri na. Pero based sa akong past experience sa pagbaboyan guys, dapat dili ko maging malapit ani sa ilaha. Kaya nigibaligyan na sila sakit kaysa dughan. Kay katubiton duha ka baboy na mo sa una, pagbaligya, grabe, jud na akong hilaka. Kanang feeling na gusto na kong muuban sa ila. Uy, di ganun. Pero bitaw oy, bye-bye na guys oy. At iwason sa namo nigpanlimpyo dari Bye!